Sir, nganong masulubon man ka, sir? Kung sa may hitabo ni murong adlawa. Tapos naglagot ko. Eh kay, nisakay kong jeep karong buntaga, ginan ko sa hold upper nga, hold up, way lihok, taas ang kamot. Tapos ginasara kong hold upper nga, kasi taas ang kamot. Nya, di ko palihok ko, taas ang kamot. Sa kanil ko yun, kuni klaro. Kaya mo, tingin siya nga, kining, huy, bugo. Ang gusto na ko, ipagawas ang kwarta tanan. Kay, kwaon ko na, eh, buong ko, hindi ko palihok ko, niya pa ko sa kwarta, Yung sa pagkuha. ang bahala sa pagkuha. Pagkakiayon, mo tingin siya nga, kining, ay na lang, may pagbanaog na lang ka. Mo naog ko. So, ako, why nakuha mo dapper? Wala kuha. Nga nagipakanaog ba ka sa dapper? Sabar akong ikubak-bak. Kaya, Sa tinuod lang, nahibong magod ko ni ana man siya nga, way lihok, unya taas og kamot, ambitan ng kwarta. Ya sa pagkuot na ko, kadi ko palihokon. mao. Nanaog ko eh. Kutik eh, mga tulisan karon ay, demanding kaayo. Unya, So, kisa may buguan eh. siya. Nanaog ko, okay nakuha. Mao. Kung itaw ng dahan ako. Kung saan ba na? Mo ni hulkapo niya, kaning kuana, sa manok, naka-video. Ala ka bronze zone. Para manis iro na ako. Uy, ginuo ko. Kaya na to yung mga gihatag. O hala ka na ani o. Kay nabugo naman ka oy. Okay, nagkakaroon ang uwi sa ginuo ko. Wala mga tao karon mga bugo. Bisag sa kuan ka ng mga tulisan, wala klaro, ilisod, kayo. Patakal, ipa-hold up, way liho. Unya, pakuha ko sa kwarta, o sa kwarta, bagsitag anak. Kamot. Isang kamot. Basta pagkuha sa Isa kwarta. pa kwarta, ana, Oh, ha? oh, Oh, ha? ha? Oh.